Salmo Kapitulo 8. Ang pagkagamhanan sa Dios makita sa tibuok nga kalibutan. Ginoo nga among agalon, ang imong pagkagamhanan makita sa tibuok kalibutan. Ginadayig ang imong gahom dinhi sa yuta hangtod sa kalangitan. Gitudluan mo ang gagmayng mga bata sa pagdayig kanimo, aron maulawan ang imong mga kaaway nga buot manimalos. Kun mutan-aw ako sa langit nga imong gihimo, ug makita ko ang uban bulan ug ang mga bituon nga imong gibutang sa ilang nahimutangan, makapangutana ako sa akong kaugalingon. Unsa ba ang tawo nga gitagaan mo man gayud siya og bili? Tao man lang siya. Nganong ginakabalak-an mo man gayud siya. Gihimo nimo siyang ubos lang sa mga anghel, apan imo siyang gipasidunggan nga daw hari. Gihimo mo siyang tigdumala sa imong mga binuhat, imong gipadumalahan kaniya ang tanang mga butang. Apil na niini ang tanang mga mananap, ang nagalakaw, ang nagalupad, ug ang nagapuyo sa tubig. Ginoo nga among agalon, ang imong pagkagamhanan makita sa tibuok kalibutan.